Showbiz or Balita. Pinasahing gisaulog sa kagamhanang probinsyal sa Misamis Oriental ang Kapaskuhan pinaagi sa pagbisita ug paghatag og mga regalo ngadto sa 8 ka provincial hospitals kon MOPH, Miss-Or Provincial Jail, Balay Kaugmaon Center sa Claveria ug sa Liupapo Incorporated nga nahimutang sa Bulua, Sidio City. Ang duha ka adlaw nga provincial gift giving program handog pamasko 2025 usa ka inisyatiba nga gidalit ni Governor Juliet Uy uban ng Misamis Oriental Department Heads Association kon MODA ug tanang empleyado sa Kapitolyo alang sa mga pasyente sulod sa Balay Tambalanan, leukemia patients, mga piniriso ug ngadto sa mga children in conflict with the law kon CICL. Pinaagi diini nga mga naghihimo ni Governor Juliet T. Uy. Dako kayo kini makatabang kanamo nga mga departamento sa pagpanday sa mga programa diin haom o tinuod na makapunting gayon sa mga panginahanglanon sa mga katawhan. Ang pagpanghatag nga gusto sa atong mahal na makagagahom, dili nga manghatag kita kay naa kita'y sobra. Dili ka na mao ang diwa sa Pasko. Kung dili ang diwa sa Pasko, mag-share kita sa taliwala na maura kining gamay nga anaa kanato. Na atong ihatag ug i-share sa mas nagkinahanglan kanato. Kadi isa ka mainungdanon kayo kay na-involve ang mga empleyado sa Kapitolyo to share sa ilang blessings nga nadawat. Puno usab sa kasadya nga mihatag og sig-iyang presentasyon og mga pakulo ang mga hospital staff, lakip mga kabatan-unan, kini agig pagpakita sa ilang dakong pasalamat sa maong higayon. Merry Christmas dahil kang gobernador. Wala man ko ika-asaway sa iyang pagdala karon ko. Salamat yan yung dako kay bisita siya karon din sa amo sa Claveria. Daghang salamat kayo, Gobernador. Salamat sa imong mga regalo nga nadawat na mo karon. O hinaot unta magpadayon ang imong kayo sa amo. Isa ko sa natagaan ni Governor Juliet Oy sa handog pamasko. Salamat kaayo sa gamay nga kanang pinaskuhan niya sa amo nga mga pasyente diri sa ospital. Dakong tabang bayang para sa handa sa sunod New Year na pod. Salamat kaayo. Salamat, Governor. Samtang dako ang pasalamat sa tanang Chief of Hospitals ug Center Managers and Founders gumikan sa pagpasiugda niini. Panginaot usab nila nga mapadayon ang ligong panaghiusa aron mapaambit ang gugma ug malasakit dili lang sulod sa mga balay tambalanan apan sa tibuok lalawigan. Ginumdum mo na mo, actually, ako usahay medyo matandog jud ko, sige, no? Unya, malipay na lang ko, nakaroon na sigo, parehas midhuna na kamo gusto niya maayo ang healthcare. Pabilin ang panghinaot ni Governor Uy sa malungtaron ug progresibong lalawigan nga dunay kapasidad ang tanan bisan pa man sa sig-iyang pagsulay apan makabarog gihapon sa kanunay uban ang gugma ug panaghiusa. Alang sa tinuoray nga kabag-uhan, ako si Regian Amora Tonil Maygay, Bangon, Miss-Or.